Bulanghoy, saging. Kamuting ang kayo. Ang among salita. Apan sa pinabring ang pamaagi. Uy nga pa ng among pangalan. Ang tagpulang ang mga friend. Ako na kinabuhay ko nila. Ang kalisod sa among pagpayo. Ang pagpangita sa adlaw-adlaw ang pagpumo. Ang nahimong rason kung ano ako nagpadayon sa pagtuon. Kadililalim nga budak ko mawalay kahibulong. Para sa ako ang edukasyon usa sa pinaka-importante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanadto ug dakong kahigayunan para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknikang abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matang higayon, makahatag kanadto kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon